May paktal ng mga ano. Bye.
Lindungi kami. Huwag kami putli. Hihimpi ng mga tumagpil sa iyo, Pinoon. Sasalamat kami, Lord. Pinoon. Huwag sa iyo kami. Sinuha kami. Salamat, Lord. Ito pala pangalakot niya. Mga isuon ko, diya sa Ginoo. Kinsa man kaninyo diriya ang gusto o pabor sa kinabuhi. Gusto ba kang pabor sa kinabuhi? Gusto kang panalangin sa kinabuhi? Tanang tao, siguro na ako, na tanang tao gusto gyud o pabor sa kinabuhi o panalangin sa kinabuhi. Apan, kasagaran sa mga tao, ang nakapan, wala sila masayon kung kang kinsa nila kinipangitaon o kung saan nila kinipagpangita. Walang uban, tira o sagad nila. Nanguna-huna sa uban, na kung usay mabot, hindi mabot. Kapag nagpulong sa Ginoo nga atong pagkatunan ko, bagay ko kita, may tungod, hindi kinatawag, finding favor in life. Kung saan aron makakaplat kita o pabor sa atong kinabuhi. First, seek ye first the kingdom of God. Kung gusto ka o favor sa kinabuhi, kung gusto ka o panalangin sa kinabuhi, seek first the kingdom of God. Ang nakaapan sa tuwa ng mga tao, gusto kang panalangin. But the problem is, dili nato gusto pangitaon ang tinugdan sa panalangin. Tama? Ikaw mismo sa pagalingon na sayod ka na gusto kang panalangin sa Ginoo. Apan subo, una-una ang pamalandungon na ikaw dili gusto na mangita sa tinugdan sa mga pabor sa kinabuhi. That's why, if you want to find favor in life, you must seek first the kingdom of God. Unaha sa pagpangita ang gingharian sa Dios. Now, how to find the kingdom of God? By setting your minds on things that are above. Pinaagi sa pagpangita sa mga butang langit nun. Mga butang na tuwa dito sa langit. Mga butang na gipaka bilihon sa Ginoo. Kung gusto ka o panalangin o pabor sa kinabuhi, pangitaa ang Ginoo by setting your minds on things above. Dapat nakasinto kini sa mga butang langit nun. Apil na dira ang pagpangalagan sa Ginoo, apil na diha ang pagsimba sa Ginoo, apil na dira ang pag-ampo sa Ginoo, apil na dira ang pagtinguha sa mga butang. Kadiin, makatabang kanino aron ikaw mutubo diha sa imuhang espirituhan sa kinabuhi. Manang umingon ka, pangitaon ni mga Ginoo by setting your mind sa mga butang na langit nun o mga butang na naniya sa taas. Dili dapat trabaho ang unang musulod sa inyong una-una. Pag-abot sa Domingo, dili dapat ang kumpanya ang unang una-una mo. Dili dapat ang imong labunon ang unang imong una-una mo. Dili dapat ang mga butang na diin kalibutanon ang unang imong una-una mo. Dili dapat ang barkada ang imong una-una mo. Kundi ang imong una-una nakasit up na siya sa mga butang na langit nun. Para pag-abot ng Domingo, ready na. Dili lang ang imong lawas, kundi ready na ang imong kasing-kasing o ang imong una-una kapangita sa Ginoo. Pangita aron sa pag-alagad sa Ginoo. But sad to say, daghan ng mga Kristohanon, paling-paling ang pagpangalagad sa Ginoo. Sabi mo paling-paling? Usap-usap ang pagpangalagad. Karon dasi, sunod luya. Karon simba, sunod dili simba. Karon basa sa pulo sa Ginoo, sunod di ko basa sa pulo sa Ginoo. Karon mag-ampo, sunod di ko mag-ampo. Dahil nga Padre Rabbi, if you want favor in life, you must seek first the kingdom of God by setting your minds on the things above. Another one, keep your life. Another one, seek first the kingdom of God by keeping your life from the love of money. Mari, kining ang kwarta, biblically, dili na gyud sa nautan.
Bible, ang kwarta, kabahin sa kinabuhi, even dira sa Bible, kabahin sa kinabuhi ang kwarta. Ang kwarta, walang tao, ano ba? Tinood, mabuhi ba ang tao kung walay kwarta? Hindi ka siguro. Kung diri ka sa syudad ng Puyo, patay ka kung walay kwarta diriyan. Pagbantay. Pagbantay. Ang pulong sa Ginoo in ani ang iyang gingon. The love of money is the root of evil. Money is not evil, but the love of money is the root of evil. Kasabtan, ang kwarta dili dautan, pero ang paghigugma sa kwarta, baoy tinungdanan sa kanang matang sa pagkadautan. Kung may gusto ka ang kwarta, wala na kayo panahon sa Ginoo. Kung may gusto ka ang kwarta, ikalimutan na nimo ang Ginoo. Kung may gusto ka ang kwarta, hindi ka nakabalubas sa Biblia, hindi ka na mangako sa Ginoo. Ang pinaka-word, pagdaghan na ang kwarta, hindi na nimo kalimtan ng Ginoo. Ano man? Kung sa mga alagawan sa Ginoo, naghalang ako kwarta. Unsa pa man ako ang iyak mo sa Ginoo, wala ka naman ang kwarta. Unsa pa man ako ang iyak mo sa prayamin, naghalang ang kwarta. Ginaka-words na itagos sa tao. Money is not evil, but the love of money is the root of all evil. Wala na. Kung gusto kang manalangin, set your minds on the things above and give your life from the love of money. Colossians 3:2 and Hebrews 13:5. And labaw sa tanan, unaha pagpangita ang ingharian sa Dios, pinaagi sa pagkontento sa kung unsay anaa kanimo. Be content with what you have in Hebrews 13:5. Kontento ba ta sa atong kinabuhi? Ang content na huwag ipasabot dili dili na lang kamanipabot sa kinabuhi, dili na mao. Dili na pagkontento, kapulan lang kita. At dahil matulog lang ka, laro sa kadalanan. Bagdoy sa kadalanan, ya kung naay video kaya na nimo, pangayuan nimo, bay na kay. Kung na bay, G's bay, garilyo lang bay. Matay tapulan tawag sa ino. Dili na content tawag ka na. Tapulan ang tawag ka na. But ang buong na ako ipasabot rin be content sa kung unsay anak kanino. Kung gipangita nimo ang Ginoo, kung gusto ka og favor sa kinabuhi, pinaagi sa pagpangita og una sa Ginoo na sa mong kinabuhi, be content also with the money you have or with the things you have sa Lord Ginoo. Tanan ka gusto na binutan ng imo kailangan. Problema sa usawa, hindi maadunahan. Bisa pagka, upala na lang ang pananbaho, matawa, hindi ko madato. Pero may desire na madato ta. Ikaw mismo na sayad ka, gusto ka marang-arang ka pabuyok, madato, kwarta, palit ko balay, patukol ko dito sa balay, palit ko sa sakyanan, mahalo sa mga sakyanan. Ha? Pero, patay, tubo na lang uban sa ulo, wakit yung mahita mo. Ha? Pati bungot nimo gipakuban na wakit yung mahita mo. Be content with what you have. Be content with the things you have. Wala sa mga butang, manada kanino pagkontento. Wala ko nagingon, matulog ka, magtinapon ka. Ano ba? Kung hindi ka kontento sa kinabuhi, that's the reason mahikalibot ka sa Ginoo. Eh, hindi mo ka kontento. Gusto ko mupalit o iPhone, gusto ko mupalit o kining 100 inches na television. Okay? Para laguan ako na kusilingan kay 60 iya. At ka sa balay ni Iman. Ilan to man? Ilang TV man? 60 ba to? Kasi na-adri ang maipog ato, niya mapalit o 100, patay na. Ha?
gusto kong palit og 100 inches na television kay De La Cruz 60 inches. Doa ko ni 100 kay para murag sinihan ang balay. Kadungog ko dagko kay sound magtay dagko sa baka na siya. Palit ko katong high power gyud na mga sound system. Tungod kay dili ka kontento, hikalimtan nimo ang Ginoo. Butungha sa imong kasing-kasing ang garbo. Pagbantay kay base mapukan sa imong pag-alagad. Wala na kay time na mangita ang mga alagad sa Ginoo kay dili ka kontento sa mga butang na ana kanimo. Kiniad ko kasi nakapalit rin ipad pa sa unang panahon. 62-10. Ba to? 62-10 ba to? 51. 51. Tapos napulihan og 62. Nanagi ako'y tina. So diha ka nakapalit ka og 51-10. Puti ni mong lipaya. Kay katsa. Paggawa sa bangko mga modern matay. Gusto na kang palit og katong mga medyo arang-arang na. Hanap doon, abot na mga flat screen. Nantod, wala, yung ira na lang nimong wall. Kanya ato, naporte nimong lipaya na nakadawag ka 5110 o nakapalit ka karon kung nasa ko rin magpalit ka 5110 basin, uy, tamayo na rin. 5110, tara, panahon pa na sa hapon. Ano ba, diskontento sa kinabuhi. Kapalit ko sa sakyanan na kining transformer. Kining transformer karon man 180. Ay nana. Karote. Saan ba yung transformer? Sige lang magkadaon. Hindi ko lang magnipis man ang mga tuwan. Para man ko, bakit mo na yung transformer? Maning kamot ko, palit ko helicopter, palit ko kining Hilux or Ford Ranger. Grabe. Matay. Tungod ana, sige panagbaho. Wa na'y panahon sa Ginoo. And you want favor and life? Wala kay panahon sa Ginoo. Mag-unsa ang mga butang, ingon pa pulo sa Ginoo. Mag-unsa man, bisag maangkod pa nimo, tibuok kalibutan ug kapataan ka sa imong kalag. Mag-unsa man, bisag maangkod nimo kalibutan ug isugba ang imong kalag dito sa kalayo. Walay kapaslanan. Nising-pusing, walay madala nato dahil mo taliwantan sa kalibutan. Akong ugangan na matay. Ito, tukordahan ko. Pero na ato yung mga butang. Mga libro, mga book, mga obligasyon, na ay mga ikaibugan ako ng mga gamit niya, mga tools, daghan kayo mga tools dito sa balay. Pero bisan isa ka tools, huwag yung nadala. Ang sakiran niya, huwag niya nadala. Meaning, matao ka rin kalibutan ng hubog. Mato sa Biblia, mamatay ka na hubog. Natao ka gikan sa abog, o mamatay ka balik sa abog. Kung saan matubang sa Ginoo, ang lawas muli ngadto sa abog, ang imong espiritu mo pauli sa Ginoo, kung sa'y matubang sa ukmanan sa Ginoo. Alam na to. Ang lawas mo balik sa yuta, ang espiritu mo uli sa Ginoo, ang atong kala atubang sa ukmanan. Karon, pangutana, nakay dala. Soon, bahalag takilit imong balay din sa kalibutan. Gabi sa kung saan mo paningkamot nga. Pero nangapangalagat ka sa Ginoo na naningkamot sa kinabuhi, pero takilit lang yapon ng imong balay. Pasag din nilaman. Kaya dito sa langit, lulun gulawan ang imong balay dito. Imong bumbong, mga mahalon na bato, ay imong balay, gulawan. Imong laktan, mga mahalon na mga bato. Pero kung di ka kontento sa kinabuhi, ay takilit imong balay, yalit na nimo ang Ginoo para mo tarong lang tindog ng imong balay. Pag-unsa man imong balay niya, naay mga mahalon na mga tanan matang sa materialis, aron aron nga
daw nindot ug mahalon ang imong balay. Kung kanang balayan, mabili ulit ka makain dito. Kasi imong pulit. Yung mga sakop sa imong pamilya, diya ibalik ya. Patay na si mama, papa, baligya ko ng balay. Napatay yung gihaguan. Wala tanan. Ikaduha, how to find favor in life. Live righteously. Pag kinabuhi o pagpuyo nga matarong at ubangan sa Ginoo nga naman daghan sa mga Kristohano gusto favors kinabuhi pero pagkapuliyakon. Sagot mo? Daghan mga Kristohano, Lord, gusto kong panalanginan ko niyo. Gusto ko nga makalingkawas ko sa akong kalisod. Gusto ko, Ginoo nga, makamaplan ko favor ka niyo. Pero kung kinabuhi, pastang buluyan muna. Kasi ginikanan na ganahan mo palit og cellphone sa bata. Na di man lang masuko. Bisan paghugas plato, di masuko. Di mo puyo ang balay. Dito sa barkada magpuyo. Kanang bataa. Bisan pag anak na. Bisan pag ikaw na kay anak ng anak. Ganahan ka mo palit og utang para sa iya. Ang Ginoo, kabalo man ka, panalangin mo gid ang pero kung hindi mo ang kinabuhi, dili mao atubangan sa Ginoo. Ayaw pag-expect og panalangin. Ayaw pag-expect og panalangin sa Ginoo. Ano man? Bisa kung saan ni mo ampo sa Ginoo. Walay Ginoo maminaw sa inyo. Kay kung ang tao na kinabuhi niya sa sala, bumol ang Ginoo. Dili makadungog ang Ginoo sa mga pag-ampo. Ingon nila, pag-ampo narada sa bubong. Naaram sa ato. Kung taptuloy mo, sa lakdo ng pag-istorya, ang Ginoo, dili maminaw sa mga pag-ampo sa mga tao ng mga makasasala. Wala kung gusto kag favor sa Ginoo, live righteously. Pag kinabuhi nga matarong, tingnan pa, live righteously by doing of the Word of God. Pinaagi sa pagbuhat sa pulong sa Ginoo. Tanawa na to. James chapter 1 verse 22. James chapter 21 verse 22 down to 23. Ang pulong sa Ginoo nag-ingon. Iyo pa na apan kinahanglan na magbuhat kamo sa pulong og dili kay paminaw lamang. Tanawa. Masay gingon ni James, ni Santiago, apan, kinahanglan, magbuhat kamo sa pulong o dili kay paminaw lamang na sa ingon, gilimbungan ninyo ang inyong kagalingon. Kay kun, adunay tao nga naminaw sa pulong, dili mubuhat nini. May sama siya sa sakataw nga nagsunong sa iyang naong diya sa salamin. Anawa. Dili lang daw kay paminaw sa pulong kung dili nagatuman sa pulong. Magpasagot ato ang tagaan kini gibukaton sa atong kinabuhi. Kay mao niya gingon sa pulong sa Ginoo. Live righteously by doing the Word of God. Anong dili tama dili nato makaya magkinabuhi nga righteous sa tubangan sa Ginoo. Kay di man gud ta nagatuman sa pulong sa Ginoo. Kabalo ko maayo ka nga maminaw. Di masulta bungol. Kasi di kadungog din sa kuang wali. No offense sa katundigid, baka dungog. Pero 99.9% baka dungog mo. Ang pangutana, nagtuman baka. Nagtuman? Kung pangutana mo nito yung kagulingon, susiwan nito yung kagulingon, ako ba nagtuman? Either sa wali ni pastor or sa pulong ako ang ginabasa kung nagabasa ka ang Biblia. Wala'y kalainan. Ang kalainan lang, kay ilaborit lang maayo ni pastor. Pero kung mabasa ka ang Biblia, wala wala'y kalainan. Para sa pulong sa Ginoo nag-ingon, kinahanglan magbuhat ka mo sa pulong o dili paminaw lang. Gaya, kung ikaw din magbuhat sa pulong, may sama ka sa tao, nagtanaw siya sa lamig. Pagkalikod niya, nalimot siya sa buhay.
Kaysa may nagtanaw din sa lamin, nahinuntong siya sa lugurma sa lagway, bumalik sa lamin. Ay, bako, hinundong pa. Tanaw sa lamin, pagtalikod na, Jericho, Salis. Live righteously by putting to death what is earthly in you. Masa daw? Pag kinabuhi na matarong, pinaagi sa pagpatay sa bisan unsa nga kalibutanon nga naadya kanimo. Eman nato, mga tao, human kita maluwas, dili na ta kalibutanon. Mga tao langit nun kita. So aron mahitabo na siya, patyon nimo ang mga kinaiya nga tawhanon nga naadya kanimo. Tanaw na to, kung sa kini nga kinaiya nga dapat imong patyon, kay daghan sa mga Kristiyanon, di pa makatalikod ani. Sugot mo na? Daghan mga Kristiyanon nga dili makatalikod niining tawhanon na kinaiya. Galatians chapter 5 verse 19 to 21, kung magabasa ni nag-ingon ang pulong sa Ginoo. Ingon niya sa 19, o dayak kaayo ang mga buhat sa unod nga mao kini. Bantayan ninyo. Dayak kaayo ang mga buhat sa unod nga mao kini sa lawayong pagighilawas. Mga wala ibang kasal na nagkinabuhi diha sa immoralidad. Dili ako ang pulong ha. Biblical ni siya. Di ba ni? Apa, ingon pa niya, o dayak kaayo ang mga buhat sa unod nga mao kini sa lawayong pagighilawas. Di ba ni? Ingon ang Biblia, patiyak kini na mga tawhanon ng mga buhat. Kahugaw, kaulag, pagsimba o mga Diyos-Diyos, pagsalamangka, pagdinugtanay, panagbingkil, pangamubho, kapungot, kahakop, pagkabahig-bahig, pagpundok-pundok, kasina, paghubog-hubog, mapatuyamong hudyaka, o mga butang nga sama nini. Kinisi ka mo, o ingon pa niya, pasidaan ko kamo, nga sama sa akong pasidaan kaninyo kanyanto, nga ang mga nagbuhat sa maong mga butang, dili makapanulod sa kingharian sa Dios. Nya moingon ta, nga 100% mga luwas ta, 100% nga moingon ka nga, bisag ka, unsay may tabo sa akong kinabuhi, malangit ko, bisag naa ka ng mga butangan, sa mga kinabuhi. Tanan nga naghimo atong 15 ka mga gibasa na ako diriya, dili makasunod, makapanunod sa kingharian sa langit. Nanumay, pwede di ay masunod itong kalahubog sa langit. Pwede di ay masunod itong masalamangkiro, mga bakakon, mga dalo, ako. Oh. Mga tao na mga naghimog mga salaywayong buhat. Kaya kung pwede na ito sa langit ng mga tawana, ano na ako may impyerno? Ano naghimog ang impyerno? Pwede na natin sa langit. Punto na. Pakya kini na makang na kinaiya nga naa sa sulod niya kaninyo. Ingon Padria, another one, live righteously by being holy because God is holy. Kasi daw, pag kinabuhi ka mo nga balaan, kaya ang Diyos balaan man. Ang sumbanan, ang panag-ingnan, ang pamantayan sa atong pag kinabuhi na Kristohanon, mao ang pagkabalaan sa Ginoo. Nganong kinahanglan magbalaan ka? Kay balaan ng Ginoo. Asa man puyo ang balaan ng Dios dito sa langit. Kaysa man ang kauban niya, balaan na tao. Langin po o balaan siya niya ang kauban niya kay Satanas. Ha? Batay, hindi pwede na.
Ha? Isang ganit magtiayon, di mo ganit pwede magpuyog sa balay. Sige lang away, walang uban, bulayas. Sa uling sakto, ay ito sakto sa kong mama. Bakit hindi pwede magpuyog? Napaunang Ginoo na balaan. That's why ang sumbanan nga nung kinahanglan magkinabuhi kita nga balaan isang Ginoo. Kaya ang Ginoo nag-ingon, pag balaan ka mo, kaya ako balaan man. Manang kinahanglan magkinabuhi kita nga balaan. Katapusan. Kapit yung oras ka. Katapusan, all things shall be added unto you. Now, gusto ng tag-favor. Gusto tag panalangin. Ingon ang Matthew, seek first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Now, if you live by seeking Christ, diya sino kinabuhi, by living righteously, all these things, all the things in life shall be added unto you. Now, ingon pa ang ulong sa Ginoo, if you obey the commandments of the Lord your God, He will bless you. Deuteronomy chapter 28 verse 11 down to 13, nag-ingon siya, kung ikaw tutuman sa kasubukan sa Ginoo na imong Dios, I will bless you. Manaingon niya sa mga tao sa Israel, if you obey my commandments, I will bless you. So simple lang. Gusto kang panalangin? Obey the Lord. Ayaw magsupak-supak. Ayaw magbuot-buot. Tinuod ba nga natay free will sa Ginoo? Natay free will na gihatag sa Ginoo? Ayaw abusahan ng free will na gihatag sa Ginoo sa ayaw abusahan. Namuabot sa punto sa imong kinabuhi. Namuingon ka, wala na ilabot ang Ginoo sa imong kinabuhi. Na ikaw na mga magbuot sa imong kinabuhi. Since kayo mo maghihatag imong kinabuhi sa Ginoo, ang Ginoo buot na lang imong kinabuhi. So all you have to do is to obey His commandments. Kay mauna yang Ginoo, obey my commandments, and I will bless you.